Gumikan sa dili sakto nga pagbayad sa buhis, duha ka mga resorts sa isla sa Panglao sa probinsya sa Bohol ang gipasiradaan sa Bureau of Internal Revenue kagahapon sa buntag. Ang Alona Q White Beach Resort and Spa sa Barangay Tawala, ingon man ang Bellevue Resort sa Barangay Dolho sa Panglao, gipasiradaan gumikan sa kasong tax evasion. Mato di BIR Central Visayas Director Edward Pagulayan, ilang nadiskubrian nga ang maong mga resorts wala mo deklarar sa ilang kinatibuk-an nga kita ngadto sa ilang buhatan. Suma sa BIR, pipila na kahigayon na nilang gisita ang maong mga resorts sa ilang mga kalapasan apan ila lang kini nga gibaliwala. Wala gibutyag sa BIR kung pila ang bayronon sa maong mga establishmento apan gituuhan nga dako-dako kini. Sa gipagawas nga pamahayag giangkon sa Alona Q White Beach Resort and Spa nga doon na sila pipila ka mga lapso nga nahimo gumikan kay wa sila nakakuha sa serbisyo sa tax professional nga mugiya kanila sa pagtuman sa tax laws. Samtang ang Bellevue Resort Manager nga si Romel Gonzales miingon nga ilan nang na-comply dayon kagahapon ang ilang bayronon nga buhis ngadto sa BIR. Hinuon, siguraduon sa BIR nga napatik ang ilang gibayad pinaagi sa Electronic Filing and Payment System o EFPS.